Yeah. Ha? Na ako na ingon ba? May kung nakikasa ka ng English. Marga ko na. Unsay in English sa duha ka cake. Kikik. Ha? Kikik. Kikik. Oh. Mati sakto na sakto. Kanang coke ba imo ni mo unsay tawag mo sa duha ka coke. Kukuk. Kumao jud ni bata, kumao jud. Kumao lagi ko. Kumao jud. Ya, unsa may tawag nimo sa kani ba? Kani ba? Singalan ni ni kani siya. Bill sa tubig. Bil sa tubig, duha ka bil. Unsay tawag naman ni? Bill. Bil kamao gyud bata. Bil kuno. Karon unsay in English. Unsay in English sa manok. Tik-tik. Anong tik-tik man? Kay tik-tik. Takto gyud kamao. Brad gyud ni siya day. Karon unsay in English sa duha ka barko. But. Ako bangot Ay, ikaw, unta na sa kanako. May ko ko English. Unsa ang in English sa duha ka bula? Duha ka bula? Bulbul.